bill sa tubig o kuryente. Full overdue. Ay, Reyna. Reyna, kukwartarya mo inom ko, be. Pa, asam di akong gihatag ni mga kwarta para sa tubig o kuryente. Ang ano na naman notice of disconnection. Ako ginom. Ano man? Alaga? Pa, Ayaw ko subak-subak ka, ha? Anak talang ka. Hatagin lang ko. Kung dili ka gusto hinaykan ta ka. pa. Rina? Rina? Sir? Ay, kapila nini mo gibuhat sa akong klase nga matug ka while nag-discuss ko. Sorry, sir. Ay, everybody listen. Tomorrow, be prepared ha. Mag-exam ta ugma. Class dismiss. Ay, nakatog na sad ko. Rina, stay. Sir? Rina? Ay nanig buhat ta pagbalik ha. Sorry, sir. Makalakaw ka na. Thank you, sir. Hoy, uyab naman ni Sir Marlac, no? Ha? Nayabag. Di ang ni mo makuha ng istorya, Lain magud siya tinan-awa ni mo. Malisyosa kayo ka, no? Gikasabaan gani ko kay sige na ko katog siyang klase. Ay, mao ba? Kasaba dito? Gapuha kini Sir Marlac, no? Oo. Ay, kaswerte, kahas mauyab niya. Mao cute. Sige na, uy. Muli na ko kay mo duty pa ko niya. Hala, oy. Grabe, gid kasal hard niya ako mega, oy. Anak ginang life, day. Rina. Sir, estudyante ko ni mo niya, maestro di ka. Uy, makibahayan ni Rina. Kita. Ambot ba nga nung ganahan kay kung yung bisag ni ibaw kong bawal. Sir, wala. Ayos pasabri ko. May baw kong ganahan sa kainay. Sir, wala. Saan nga na? Bumangon ka, uyabante ka nini. Hoy! Pa? Bangon na diya kaya mag-duty pa ka. Pwede ba hindi mo katugin noon? Pa? Niyan ako sa akong gitrabahoan nga bar. Dili naman hinumawa sa kung una-una akong damgo kanina, uy. Ngano yun ato man akong damgo ni Sir Morlac, uy. Iapag tamtingali ko. Ay, kalimutan na ako. Magpadayon ako sa akong trabaho. Sir, please. Pasayawa lang ko, sir. Nagkinahanglan gid kaayo ko kwarta karon. Buringog ka man tingali sultihan, oy, Olivia. Unsaon man lagi ang tao nimo pagsayaw nga, injured man ang imong tiil. Ha? Unsa man, mugawas kang kimpang dito. Sir, please, maluoy sa intawon ka na ako, Adili lagi sir. pwede, kay maguba ang akong pangwarta nimo. Sir, ako na lang. Dahil, ha? Oh, Reyna, waitress ka lang din, he. Nahibaw ko. Pero nagkinahanglan kag kwarta, diba? Tulo ka buk imong anak, Olivia. Unsaon na lang kumataktak yung ka din, he. Pero ikaw, kaya ka ni mo? Sir, igor naman ko masayaw, diba? Ako lang si sab ni Olivia hangtod nga maayos siya. Sure gid ka? Kay ba o manggigha ka? Kamaora ko gamay, sir. Nala, sige. Pag-ilis dito, costume dito. Ikaw. Dahi, Reyna. Dili ni mo kinahanglang buhaton. Mura nagigso na kong tanaw ni mo, Olivia. Dili mahimo nga pasagdan lang tika imbis na ibaw kung na ako'y mahimo aron makatabang ko nimo. Total, dili man sa ni permi. Taron raman sad ni. Thank you. Thank you kaayo. Ay, kulbaan man ko. First time yun ako mag-pole dancing nga sexy pagit kayong gisulo pa. Ay, kaya ko ni. Kaya ko ni. Rina. Saman, ready na ka? Oo, sir.
Ano bipahawa man ka? Ha? Ano bilakaw madayon ka? O pa man mahuman ang imong sayaw? Sir, Hoy kuan. ikaw, ha? Pasalamat ka, ha? Pasalamat ka nga na'y gusto nga makigtibol nimo. Kay kung wa pa, kamog yung duha si Olivia ang akong taktakon unta karon. Ha? Ha? Makik-table? Oh! Ibayad siya dako-dako kay gusto kanyang suluhon. Pero sir, ang sabot na to, igor ako masayaw, di ba? Walay pero-pero. Walay pero-pero. Pagpili, makigtibol ka o taktakon ti ka? Sir! Nagtalikod siya. Matod sa kong amo. Siya mo inibayad og dako rin table ko ning VIP room. Sir? Sir, pasensya na ha, pero... Reyna? Kuha na yung akong jacket, oh. Ug sulo ba ni? And then, mamahawa na tadigikan din, eh. Sir Morlock? Oh. The reason why nga nung ni ako, nadunggan ako si Melvin ganina. Dito sa akong klase. Nga sundan kaniya. Mauni ako din, eh. Naibaw kong itable kaniya. Maong gikulilyuhan ako siya ganina sa dihang nakitaan mi nimo. Og nibayad kag dako para lang table ko? O rin na. Maong sige na. Pahawa na. Sir, nahibaw ko maestro ka. Pero please lang, trabaho ni nako. Reyna, paminaw na ko. Okay, sige. Aron dili na ko matubang og laing customer. Willing man ka mabayad na ako. Ha? Reyna, Pila ba? Pila ba ang willing nimo ibayad na ako, sir? oh, Sir Marlock. Okay na ko din eh. unsa? Asa man na inyong bayad eh? Basta, Ay, kung ingna nga ani kamatuog din ni sa daan. sir, please lang. Dili. Di ko musugot nga ani ti ka i-drop. Knowing nga unsa ng orasa ro, no? Delikado kayo para nimo. Unya babay pag ka. Dili ko makauli sa amo. Tuod ka nahibaw kung hubog na sa tong papa na ako iniguli na ako. Unya makulatahan na sad ko niya. Unsa? Unya nga nung di naman lang ka mo pahawa. You think kaya sa akong sweldo, sir? Ako may nagasto tanan expenses sa amo. Wala ko'y mama. Unya akong papa, nagsaligra sa dako. Unya, nag-eskwela pa ko. Doon ako'y nahuna-hunaan. Unsa man? Adto ka na lang puyo na ako. Ha? Yes, mas luwas ka dito. Og mas makakonsentrate ka sa imong pagtuon. Ako'y mo gasto nimo. Busa gusto ko nga undang nakasabar nga imong gitrabawan. Unsa? Pero, dili ka ni makapekto sa imong pagtudlo. Way may baw rin na kundi kitara. Sir Morlock. Sir, thank you ha sa imong pagtawat na ko din sa imong kaugalingon. Kana tungod kay Kay unsa, sir? mahal ti ka, Rina. Sir Morlock. Naibaw kong dakong sayot kay maestro ko nimo og estudyante ti ka. Pero ambot ba? Nganong di ko makalikay nimo. Gikan pa lang sa unang adlaw nga nakita ti ka. Wa na ko makasabot sa kong gibati diha nimo. Sir Morlock. Sorry. Naibaw kong sayot gid kay ni. Rina, gikisan ko nimo. Di ba, ingon ko nga mohuno na ka sa imong pangwarta sa ingon aning nga paagi, di ba? Wa ko nagpaabot nga bayaran ko nimo, sir. Oh, Ang tinuod. Dugay na ako ni gustong buhaton. Rina.
dayon sa kwarto. Dili man tuod pormal lang among panagsugod ni Sir Morlock. Pero gibati na mo mahal gid na mo ang usag-usa. Hinungdan ka nagkasinabot mi og nagdugay ang among relasyon. Dako kayo kung pasalamat niya kay siya mo initabang nako aron mahatagan ako gatumanan ng akong pangandoy. Dili gyud lalim ang among giagian tungod kay gamayng sipyat lang namo sa una. Pwede kayong mataktak sa Sir Morlock sa iyang trabaho, isip magtutudlo. Mao nang extra careful gid mi sa among mga lihok. Og salamat sa Ginoo nga wara sa gid mi niya pasagdi. Karon, amo nang giplano ang among pagpakasal og naa na sad mi umaabot nga anak. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN.